and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Kamu may nagkuyog si senyorita ni mo ganina, no? Kami niyo. Kamu. Butoy, dilibigi ko gusto sa taong bakakon. Diin magid mo si senyorita ni mo Hazel kaganiha. Ha? Diin, Butoy. Dito man sa lungsod niyo. Nya, doon naman kuno siya paliton. Nauna lang pod ko mauban. Kinsa may ang kauman? Ako good niyo. Kami ramang dawa ang namaingon sa lungsod. Ingon man si senyorita nga, nalanghi daw siya nimo. Nagtugan ka ba na ko sa tinuod, Butoy? Oh, nagtug-an niyo eh. Sige. Kaya magsugod na ang graduation. Hindi na lang ko mausab eh. Kapuyam ko si katubang ni Senyor Emilio. Hindi na dyan ko mausab. Malibat ka ba yung tinutok ang cellphone? Nay? Ano man na? Imo man gud nang gitutukan ang cellphone. Di mo ko kamaunay. Di. Ako na lang tutukan. Tuwa na. Loh, may bagting. Tubag ka! Gusto kong mutubag na pero kwan, saan man ni? Haim na ko pislito nini aron ikasulti kong nanuwag. Akanaon ka na suway ko nung nagpislit anang kanang call. Aron magkasulti mong duha. Oh, kay pakit sabi na nanawag. Aw, labi siguro na si Hazel yun kay iya man yung cellphone. Kadiyata ha, kay pislito na ko. Kanang imong gitudlo ganina. Pislit na. Milan, islita ng kamera aron imo ko makita. Nay, bitingog si Hazel. Hey, ambot lang niya mo diya, Milan, oy. Diya kaon na. Ay, unag lang ko na, uy. Kadit ha, kay akong pislito ng kamera. Asa man ani? Tara. Hala, nakita na si Hazel. Wow, kagwapa sa kong amiga, uy. Magsugod na ang among graduation. Congrats ha. Gusto na kumuhan ha, aron makita gid ka sa personal, pero anugnan ko split eh. Ayaw na lang pagnaning cellphone aron imo pa ko makita. Unyag mahurot ang battery. Dili mahitabo nga mahurot ang battery sa imong cellphone. Full charge na. Basta wata lang nga mapawong ha. Ay, lagi kami na sunod nga mong paso. Tanawa ko ha. Oo, syempre. Kwapa gid mo eh. Good luck. Imo na yung kuha ng imong cellphone? Oo, kay human naman ang among graduation. Hindi na dito magkita. Ayaw lang gud ibuwag ang cellphone. Kay kun makakita ko gigayon, tawagon ka na ako. Sige. Di na ko ibuwag ang imong cellphone. Imo na na, no? Imo ni. Ako naman ang gihatag nimo. Oh, niya na paingon ni si Papa. Ako din panguna. I miss you. I miss you too, Hazel. Ay, gusto na kong magmahay nganong natawag kong pobre. Kung dato pa ang taon ko, digid ko mahadlok sa papa ni Hazel. Tuwaon ta ko sa iyang graduation. Nitambong. Nakakita siyang kagwapa nga mupaso o mahanggap ang iyang kahumot. Buam ka ko eh. Ano kung magmahay mo ko? Maugin niya akong swerte. Nataw sa mga pobreng ginikanan. Pero ay, nganong di man ako mahimong kalimtan si Hazel. Kinahanglan dawaton kong kamatuoran. Nga dili gid mi para sa usag-usan ni Hazel. Ganina ra ko nakamatikod nimo. Nga naman, pa? Unsa may mo na matikdan? Wa kay gana. Ha?
Wa ka gani mutabang na ko sa pag-abi-abi sa itong mga bisita ganiha human sa imong graduation. Wa man ko nimo ipaila-ila nila. Kinahanglan pabagod na. Mayor ka to o gobernador ang giimbitar na ko panihapon tungod kay may graduate ka. Sorry lang, pa. Saon, di ka po'y manggod ko. Ikapoy kag dagandagan aron pag-ayos imong cellphone. Ha? Kakaron. Nagtuo ka tingali nga wa ako makabantay sa imong gibuhat ka ganiha. Kanunay imong giayo ang imong cellphone. Gusto lang ko nga doon ako'y happy memory sa akong graduation. Ambing imong cellphone ba, Hazel? Ambing imong cellphone. Nganong imo magkuhaw ng akong cellphone? Ambi, doon ako'y tanawon. Ang pagpaso ra magud nako pa ingon sa stage nga akong gikuha aron doon ako'y remembrance. Ambi lang. Tanawa. Kadtong pagpaso ninyo mo ipakita nako. Kadiyot lang. Nagduda ka nako pa? Gusto lang ko maniguro. Okay. Mao na ang pagdawat na mong diploma. Suman, wala lain? Wa na. Kuha balik ang imong cellphone. Maayo gani kay ang pagpaso ra ngiyang gustong makita. Hinuon, dili man niya makita ang among convo ni Milan. Kinahanglan magpantay nako kon may convo ming duha. Kay tingalig mangalit lang og kuha si papa sa akong cellphone. Nagduda gid si papa. Kung may mong sakto ko sa akong duda, nga doon naging musumbong ni papa. Nagkasulti mo si Hazel sa cellphone? Lagi. Iyam kong ipakita siyang pagdawat siyang diploma. Gupahang Hazel rin eh. Milan, wa na sa ka magsenyorita niya. Nainan mo ko. Best friend ko ng duha. Kung kamurang duha, best friend mo. Unyang madunggan kasi ang amahan nga mag-Hazel lang kaniya. Dili ka kamatamparusan? Ha? Hinuon. Dadon man ni Senyor Emilio si Senyorita Hazel sa Manila. Lagi ka no? Nag-uol bitaw siya kay di mo gid siya ganahan sa Manila. Wa siya mahimo. Dugay patingali mo magkita pagbalik ni Hazel. Sige, lingkod na, Hazel. Thank you, pa. Kumando na ito pamahaw. Magpahatod na ni Butoy sa syudad. Unsa? Anong nakugang ka? Dili ba nga gisultihan ka naman ako? Nga karon tamanggikan padung sa Manila? Buntag di kita manggikan? Layo gikan din ang syudad. Unay may gilayon pagyud ang airport. So, kinahanglang sayo tang manggikan. Dili da ako makapanamilit sa ako mahikala dinhi. O ngano manamilit ka pa man? Kinsa man na sila? Labaw pa ba sila kahimtang kay nato? Pa, bisag mga kabus sila, pero maayo man sila matagad na ako. Mura magani kog senyorita gyud kun ila kong makita. Dili sila ang gusto na kong mahigala ni mo, Hazel. Pa, sige na, kao na. Pero dili ta malangan. kinahanglan nga matawgan ko dayon si Milan. O pahibawon nga karon na daay mi mga to sa syudad. Hain man to na ako mabutang akong cellphone. Dinihir man to na ako ibutang sa akong bag. Ay, para di ilam sa unlan ng akong cellphone. Kinahanglan matawgan dayon ako si Milan. Pero, kinsa man sad ning nanawag? Si Milan ang nanawag. Kinahanglan nga ako na ning ilak ang pultahan aron dili ko masudlan ni Papa nga nakigsulti ni Milan sa cellphone. Nanawag lagi ka. Salamat. Abi na ko, di na mo tubagon ang akong tawag. Mahimo kang dili na ko tubagon. Mintuyo ko kung hatag ni mong cellphone aron magkasulti ta. Mga days ha? Manawag ra ba unta ko nimo? Imo lang kong naunhan. Mau ba? Karon na may mga to sa syudad.
sa airport. Ha? Di na dito magkita. Sakitan ka? Sakitan. Kay maghimo pa man unta kog laing kwadro sa mga kaba-kaba aron ipadani mo. Unya na lang pagay mo. Inibalik na ko din eh. Mubalik pa ka? Mabalik ko eh. Basta, imong tinudon ang imong promise ha. Ah, unsa ganito? Dali asot di mong malimot oy. Dili di ay ka sincere nga misaad na ako. Ang tao ragod ko malimot gyud. Painomdom ako. Nga dili ka una magbaton og girlfriend. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!